Kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og happy midweek. Ang atong hilisgutan karong September 10 giuluhan og ang gugma og pagkamaunongon ni Juan. Ang atong teksto makita sa 1 Juan 4:16. Tungod niini kita nahibalo og nagatuo sa gugma nga ginabatunan sa Dios alang kanato. Ang Dios gugma. Ug ang nagapabilin sa gugma, nagapabilin sa Dios. Ug ang Dios nagapabilin diha kaniya. Kapaglaom, ang nagasugid sa gugma og dili hakog nga pagkamaunongon nga gipakita diha sa kinabuhi ug kinaayan ni Juan, nagarepresentar og mga pagtulunan nga adunay hilabihan kadako nga bili ngadto sa Kristohanong iglesia. Ang uban mahimong mo presentar kanila ingon nga nagabaton ni ana nga gugma nga dili gikan sa langit nun ni grasya. Apan si Juan naghupot sa iyang pagkatawhanon nga kinaiya og seryoso nga mga depekto sa batasan. Mapasigarbohon ug mapahitason siya ug dali ra kaayo masuko sa gamay nga bikil ug kadaot. Si Juan naghandom nga may sama kang Hesus ug ilalom sa nagausab nga impluwensya sa gugma ni Kristo, siya nahimong maaghok ug mapainobsanon sa kasing-kasing. Ang iyang kaugalingon natago diha kang Hesus. Sa suod nga paagi na iusa siya sa buhi nga punuan sa paras ug mao nga nahimong nakaambit sa langit nung nga kinaiya. Mao kini ang mahitabo sa pakig-uban kang Kristo. Mao kini ang tinuod nga pagkabalaan. Mahimong adunay klaro nga mga depekto sa batasan o kinaiya sa usa ka tawo. Apan sa dihang siya mahimong tinuod nga tinud-an ni Hesus, ang gahom sa langitong grasya maoy maghimo kaniya nga usa ka bag-o nga linalang. Ang gugma ni Kristo maoy makapausab, magapabalaan kaniya. Apan sa dihang ang mga tawo nagaangkon nga sila mga Kristohanon ug ang ilang reliyon wala nagahimo kanila nga mga maayo o arang-arang nga mga katawhan diha sa ilang pagkinabuhi. Mga buhi nga representante ni Kristo diha sa ilang mga paggawi o kinaiya, dili sila iya sa Dios. Kapaglaom, si Juan nakasinati sa kalipay sa tinuod nga pagkabalaan. Apan timan-ing ang maong tinud-an wala nagaangkon nga siya walay sala. Siya sa gihapon nagapangita sa pagkahingpit pinaagi sa paglakaw diha sa kahayag sa panagway sa Dios. Siya nagapalig-on nga ang tawo kinsa nagaangkon nga nagkaila sa Dios ug sa gihapon nagalapas sa langiton nga balaod, nagapamakak sa iyang giangkon samtang angay nato higugmaon ang mga kalag nga gipakamatya ni Kristo ug magbuhat alang sa ilang kaluwasan. Dili kita angay nga maghimo og pag-uyon uban sa sala. Dili kita angay nga makigiusas sa mga masinupakon og tawagon kini nga kaluoy. Ang Dios naghatawag sa iyang mga katawhan niining panahona sa kalibutan sa pagbarog, sama sa gibuhat ni Juan sa iyang kapanahonan. Dili matarog kung unsa ang insakto nagasupak sa mga sayop nga nagaguba sa kalag. Mag-ampo kita. Diyos ug mahigugmaon namo nga Amahan sa langit, tabangi kami nga among masinati ang tinuod nga pagkabalaan ug magalakaw diha sa kahayag sa panagway ni Kristo. Lig-una kami Ginoo aron makabarog ug dili matarog sa among pagtuo diha kanimo sa ngalan ni Hesus. Amen.